Hey, what's up guys and welcome to my mini vlog. So currently atas ICM padung tas mang inasal. Unya kanilang pagdung ako direk kay gilibre mi sa mga uncle og auntie. Thank you. Unya kauban din ako ang mga igagaw o iyang uyab. So man ako igagaw, ang gwapo kayo. Oh, di ba? Ing palit niya ning sikat nga DQ ice cream, Dairy Queen ice cream. Kay bisag unsaon nimo og upside down, di siya mahog. Oh, di ba? Oh. Duha ka gwapo nga igagaw og uyab sa akong isa ka igagaw. Mao ni nang gisabot mi nga syempre dili mawala ang video nga amo ang idungan og upside down among DQ ice cream. See? Anaon ako no, di na lang ko na mo ibalik. Yeah, thank you day kayo sa libre. May dugang akong igagaw og palit kinamuot mi. Imbis ang pangalan kay Harley nahimo og Charlie. O, di ba? Mura siya sugar daddy na mo aning dapita kay gadala siya daghan bag niya. Mura daghan sulod kwarta ba. Siya may mobayad. Di na naiulit na sukli ron. Mao na siya, akong igagaw nga gwapo. Og iyang uyab. Sumana na nga mo ang palamuot kay. Imbis lagi kay Harley, nahimo og Charlie. So mao ni siya nagsige magpangatawa ni Gwen. Nya si Harley seryoso lang og naong. O makalungog si Harley ani, aw may nga to siya. Seryoso man jud ko. Di ba dong? Hey, Sir Charlie, Harley, Kuya. Bilis lagi, bilis lagi. Paano ganyan mo? Dito O diri mi padong sa Greenwich nagsige pangatawa kay abi ni Gwen nga nasa si Harley. O, moro to guys. See you in my next mini vlog. Don't forget to like and subscribe.